Adlaw nga Huwebes karon mga kaigsuunan, petsa 28 sa bulan sa Enero tuig 2021. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos, kapitulo 4, bersikulo 21 ngadto sa 25. Ug mipadayon si Jesus sa pag-ingon, dagkutan bagayod ang suga aron lamang taguan sa ilalom sa gantangan o ilalom sa higdaanan? Dili ba ibutang man kini sa tungtunganan? Walay tinaguan nga dili mabutyag ug walay gililong nga dili madayag. Kun duna kamoy dalunggan, pamati. Ug si Jesus mingon usab kanila, matngunin ninyo ang inyong madungog, ang sukdanan nga inyong gamiton paghukom sa uban, mauusab ang gamiton sa paghukom kaninyo, ug labaw pagani. Ang tao nga may iya ng daan, hatagan pagayod. Apan ang walay iya, bisan ang jutay nga anaa kaniya, kuhaon pa. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo.